The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 50, verse 7, For the Lord God will help me, therefore I will not be disgraced. Therefore I have set my face like a flint, and I know that I will not be ashamed. Matthew 11:28-30, Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. 2 Chronicles 16:9, For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth, to show himself strong on behalf of those whose heart is loyal to him. 2 Corinthians 6:18, I will be a father to you, and you shall be my son and daughters, says the Lord Almighty. Lord, my heart is not haughty, nor my eyes lofty. Neither do I concern myself with great matters, nor with things too profound for me. Surely I have calmed and quieted my soul, like a weaned child with his mother. Like a weaned child is my soul within me. O Israel, hope in the Lord from this time forth and forever. Psalm 131, 1-3. 1 Corinthians 15:10-11. But by the grace of God I am what I am, and his grace toward me was not in vain. But I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God which was with me. Therefore, whether it was I or they, so we preached, and you believed. A good tree does not bear bad fruit, nor does a bad tree bear good fruit. For every tree is known by its own fruit. For men do not gather figs from thorns, nor do they gather grapes from a bramble bush. Luke 6:43-44. No one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. Matthew 6:24. Before we continue our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Dito, ato susihon itong kaugalingon. Kung napapag kita yung mga sala nga na gapundo diha, kay kini, they only become barriers in our Bible study. O kita nagapadayon man, ini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw, o sa niining adlaw, gikinahanglan nga at this very moment, gikinahanglan nga itong pagpangandam sa itong kaugalingon using the principle of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us
from all unrighteousness. Og alang kanimo higala, the issue you are facing is not confession of sins, it is faith on the Lord Jesus Christ. Kaya ang Acts 16:31 nagaingon man, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo una sa tanan sa imong pagdala kanamo na usab din dapita ron kami makapadayon sa among spiritual momentum pagtuon sa imong pulong. Salamat sa kinabuhi nga imo panggilugwayan, kinitimailan nga ikaw anapay plano sa tagsa kanamo kinabuhi. Ubani kami sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat nini nga among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga suki nining atong Bible study, atong mga higala nga maupay pag sugod nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw man kini natong ginabuhat, dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, kundi adlaw-adlaw. Busa aniya pa kita nagadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the study of basic doctrines, mga sinugdanan nga mga doktrina sa Biblia nga atong gitutukan karon og atong ipadayon kini karon mga higayuna kung andam na kamo. Okay? So we have said already nga kitang mga sakop sa kaliwatan sa tao sa paghimugso gyud nato, pagawas nato sa tagwangkan sa atong inahan, pag-uhag gyud nato diha instantly kita buhi physical apan patay spiritual. Buhi physical nagaginawa bitaw ta, nagauhata og apan at the same time kita we are declared, all of us, tanang mataw nining kalibutan na tanang mahimugso, declared unsa spiritually dead. O ang spiritual death kini nagkahulugan og hingpit nga paghimulag sa tao gikan sa Dios. Total separation from God. Kay napanunod nato kining maong kahimtanga sa atong unang ginikanan, si Adan ug si Eva dito sa Hardin sa Eden, sa pagdili sa Dios sa pagkaon niadtong pagdili kanila sa pagkaon niadtong bungas kahoy sa pag-ila sa mayog dautan, the tree of the knowledge of good and evil, apan sila misupak mangyud sa pasidaan sa Dios kanila. Mao to diha nalaglag sila, they fell, og mao kadtong ang ilang kahimtang na imulag na hingpit nga paghimulag gikan sa Dios. Wala na sila relasyon sa Dios. Ug kita mga kaliwat Manila niya nang higayuna kanang we seminally mo nagiingon diha sa in English nga we seminally were there sa ilang pagbuhat niya tumaw sala. Tanan nga mataw ning kalibutan na nakapanunod ni mo nagitawag na nato nga sala nga panulundon. So dili na ta maka-eskapo niya na kay mo magitinuod ng kahimtang. That's the very position natong tanang mga katawahan. Og mao nga the formula emerged. Ang formula unsa? AOS plus OSN equals spiritual death. Unsa ibot pasabot? Adam's original sin plus old sin nature nana ning tapot dungan niya itong himulag nila gikan sa Dios
hingtapot na diha sa tanang silda sa ilang lawas ang kinaiyang makasasala. So ana, sa karon kan kitang mga katawhan, mga kaliwat nila ni Adan ug ni Eva, aniya sa tanang silda sa atong kalawasan ang kinaiyang makasasala. Di ta maka-eskapo na niya na. Hangtod na nang mamatay ta physically or the rapture. Maura na panahon nga mo hawa na na, umuwa na ng kinaiyang makasasala na to. So karon, kitang mga katawhan, baliktan sa itong gihisgutan kagahapon nga, kitang tanan mga makasasala man. Sumala sa Roma 3:23, nagaingon nga, ang tanan nakasala, tanan nakasala, og nakabsan sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Onya, sundan pa na sa Roma 6:23, ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Now, ang kamatayon kana mo ng kanang gihisgutan diha sa maong bersikulo. Now, apan ang sala kanang matangtang kanang maong sala by redemption, pinagi sa kaluwasan nga gibuhat ni Kristo dito sa cross. Ug ato kang gipangutan kung sa may but pasabot gyud sa sala. Well, giingon diha nga sin is anything contrary to the character of God. Supa kontra sa kinaiya sa Dios or acting independently of God or og sa iyang provision. Now, ang sala is coming short of God's righteousness. Ang moto giingon diha sa Roma 6:23. Ang soul sa sala mao ang kamatayon. O kita nito sa Roma 3:23, all have sinned and come short. Na kanang kitang tanan nakasala o nakabsan na mo na we come short, nakabsan kita sa pagkamatarong sa Dios. Now, mo katutong akong giingon nimo nga ang unang sala gyud sa kaliwatan sa tao mo katong buhat sa pagsupil, pagsupak ngadto sa kabubuton sa Dios. But from the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat. Mo to giingon sa Dios nga na suwat diya sa Genesis 2:17. Apan sa diha nga si Adan mikaon niya tumaong gidili nga kanang bunga sa kahoy, the offense had all-encompassing repercussions na panunod na nato kini nga kahimtangan nila alang kanatong mga katawhan. Ang unang sala, ang original nga sala ni Adan, gi-impute or officially charged ngadto sa entero nga kaliwatan sa tao. Now, sanglit si Adan nagarepresentar man sa kaliwatan sa tao, we stand or fall with him. Right? Na mao na nga sa dihang kita nakasala, we all sinned because we were mo na iyon ako nimo di padugay. We were seminally present in Adam. Now, for us, through the one man's disobedience, the many were made sinners. Roma 5:19. Kitang tanan kanang gihukman, we are all condemned, not because of our personal sins, dili, kundili tungod sa original nga sala ni Adan. Og ato usab nga na-inherit ang sinful nature ni Adan. Kanang gitawag nato kinaiyang makasasala. Kay si Adan became a sinner, we are born sinners. So the sin nature or old sin nature nga iyang na kanang napanag-iya is genetically passed down kanang singan sa passed down mi kuyanap mi ambog ngadto sa iyang mga kaliwat
to his descendants. Each and every one of us, kitang tanan, matag usa ka nato, we all possess the same corrupt nature. Corrupt. So, muna diha sa Roma 5:12, therefore, just as through one man, na si Adan, nakasala, ang sala misulod dinhi ning kalibutan na. Sin entered into the world, and spiritual death through sin. And so death spread to all men because all sinned. Niya itong higayon nga si Adan nakasala usab. So, death spread to all men. Mi kanang ambog, mi kailap. I think that's the right Visayan word. So, ang kamatayon mi kailap ngadto sa tanang mga tao, mga tanang katawhan, because the condemnation of Adam's sin gi-impute kini to our genetically formed sin natures at birth. Yan ang atong pagkahimugso nga mo resulta in spiritual death. So, mana na nga si Ginoong Jesucristo ra ang makasulbad ni ining tanan. Si Ginoong Jesucristo diha sa 1 John 2:2, and He Himself is the propitiation for our sins. Natong mga magtutuo na. And not for ours only, but also for those of the whole world. See? Kay si Ginoong Jesucristo ba may midawat sa atong tanang mga sala. Tanang sala sa tibuok kalibutan. O dito niya adawatan dito sa cross. Redemption is available to the entire human race. Human niya buhata kadto. 1 Peter 2:24. Upon redemption is effective only, mo ipikto lamang kini ngadto sa tanan nga motuo kang Ginoong Jesucristo. John 1:12, but as many as received Him, to them He gave the right to become children of God, even to those who believe in His name. Now, mo sipside sa tagamay nga karong panahon na, by the way, ato lang nigi singit kining mga punto natong pagahisgutan nga. Unsa may nitabo na ronining atong kalibutan karon? What is wrong with our world now? Globally, there is chaos. Diba? Nagkaguliyang na, nagkagubot na, nagkadaiya na, kamuritsing na yun. Mga ba na saktong binisaya? Kalisod ng mga hitabo sa atong kalibutan karon, labihan na gyud pagka di na masabot. There are signs, these are signs of the end times. Nahibaw na ta. Now, ang end times gyud imo nang susihon. Morning ato karong kanang panahon nga gipuy-an. Unsay nga nini atong panahon sa simbahan, the church age. Now, unsa may panghitabo ning atong kalibutan karon, daghan, di na maihap. Adlaw-adlaw na ay mga panghitabo to. Na ay mga bulkanin buto, na ay mga linog sa daghang mga nasod, na ay mga tsunami, na ay mga pinatyanay, pinusilay, bisag asa. Mall ba na, mga eskwelahan ba, mga masimbahan ba na, mga sinagoga ba na, mga mosque, bisag asa. Wanay dapit ng kalibutan na nga kanang secure, wana. Na ay mga dili kasagarang mga unos, unusual storms, na ay mga bagyo, na ay mga hurricanes, na ay mga aeroplano, mga helicopter, mga crash. Sama niya itong bagong netabo.
na ay mga di maihap nga mga disgrasya sa kadalanan, car accidents. Di na ta kasabot na ay patay diri, patay dito. Gani inahan mo pa tayo sa anak mo pa tayo sa ginikanan. Na ay gira, gira diri, gira dito. O lately, karong bago, ang emergence and outbreak nga nang gitawag nila 2019 novel coronavirus. Wala, nagkaguliyang na yun. Nangatarantar na ang mga katawan. Now, naabitaw giingon des pulong sa Dios nga, you will hear of wars and rumors of wars. Now, natinga ka ba? Are you surprised? Are you shocked by these horrific incidents and occurrences in our world today? Now, paminaw. Kini nagpangitabo karon. Wa ka na kuanlo ka na nas pulong sa Dios. Mao lagi magtuon ta aron mahibaw ta. Ako kang tug-anan nga kining nagpangitabo karon nga kaguliyang kagubot nining kalibutan na nato di na ni mabitha na wa ko lagi hulga nimo. I'm not threatening you. Wa ka na kuadlo ka. Panmo ni ang gisulti sa Biblia. Mo ni mga prinsipyong atong gipang kanang kuha atong gikat-on. Mo na di na ni mausab, di na ni mo bintaha. Grabe pa kay magkasamot pa kini kagrabe. Okay? Now karon kini pagpukaw ni sa Dios. Ibaw ka ba? This is a wake-up call. Now, bantay pa kay na pa'y umabot ng mga grabe-grabe pa. Unsa may gisulti diha si Segundo Chronicles, Second Chronicles, chapter 7, verse 14. Unsa gisulti sa in English. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Na, ang tinuod yun, ang kahimtang karon sa mga katawhan, okay? In general, ang mga tao karon nining kalibutan na lain na og mga pasiunas kinabuhi. Kanunay man na akong gibat-bat dinhi. Awa na. Kaniadto kanang mga hinimbahon baron o mga Diyos nun baron ng mga tao nga murag na kanang andan na gyud nila kanang pagkamahinadlokon sa Dios. Apan karong panahon na, wala. Nagkaanam na lagi kalayo gikan sa Dios ang mga katawhan. Apil na ang mga magtotoo. Apan dili tanan. Apil na ang mga kaigsuunan nato mga magtotoo. Fellow believers, wala. Kaya nga no ba, ang hinungdan ko din kay nangausab ng ilang mga pasiuna. Nangausab ang ilang priority in life are already changed. Inay ang Diyos ang ilang unahon na ang kalibutan naman. You see? They are worldly. Manigingon. Worldly, cosmic. Of course, ang tinuod nga word nga ito gamit, terminology is cosmic. Ikan ka na sa cosmos diabolikos. Sabot pasabot ng cosmos diabolikos. Grigo nga mga pulong ka na nga nagpasabot o the devil's world. Kini nga atong kalibutan nga gipuy-an karon. Dili ni atong puloy-anan. Taghuwat ra ni. Gipa
kanang gipalabay lang ta sa Dios dinhi ing kanang galawig ra taon sa ibus-sabot na nga travel kanang gabiyahe, okay, gabiyahe ra ta ning kalibutan na dili gud niya tong permanenteng lugar, labi na natong mga Kristohanon dili na ta taga dinhi, taga langit naman ta, kasabot ka. Ug mao na nga kini nga atong kalibutan gipuy-an karon temporaryo. Ug mao na nga ang gadumala nining kalibutan naron si Satanas ang nagunang kaaway sa Dios. Nga kanhi Lucifer, tinugyanan gud na siya sa Dios sa una. Nun sa mga supil man po siya, ni supak man siya sa Dios tungod sa iyang pagkagarbuso. Ambisyoso man po siya, nga mahimo po siyang sama sa Dios. Na mao na, gisilutan siya sa Dios, ipawong ang iyang suga, kaya ang original ligod, ang mga anghel, kanang light bearing na sila. Ang bot pasabot sa Lucifer, ibaw kung sa bot pasabot. Lucifer, kanang gitapo na mga nila, gikan man sa original nga lux. Ang lux, sa Latin man na, ang lux is light, kahayag, kalamdag. O niya ang fair, carrier, tigda. So kung tapuon mo, tigda o kahayag, kalamdag. So lamdag kayo, labihang danaga gito si Lucifer sa wapamalaglag. Kaya mao to sinaligan sa Dios dito sa trono sa Dios dito sa langit. So mao na nga tungura tingali panahon nga kanang gasuroy-suroy tingali ang Dios na tong panahon na niya kalit lang suway og lingkod to si Lucifer sa trono sa Dios. Dito ay nga siya, lami man din yung mahimong Diyos. Diha, minturok man diya siya unang ambisyon nga mahimong Diyos. Diha, through God's omniscience, naibawan siya, itug ka naman is pagkagarbuso ni si Lucifer. Diha, nalaglag. So, mingon ng Diyos, dili ka na karon Lucifer. Pagngon na nako ang imong kadanag, ang imong kahayag. You will be the prince of darkness, prinsipe sa kanang kangiob, kangitngit, na mao na siya karon. Wa na siya suga, ngit-ngit, ngiob, dulom na ni si Lucifer. Og siya gitugutan sa Dios kay nanig hawak man dayon kudos pag ingon sa Dios nga sugod karon Lucifer, di ka na Lucifer, Satanas ka na. Pahawa dinhi, wala kay luna dinhi, pahawa. So karon ako kanang itambog dito sa linaw sa kalayo, mo alang na nimo mo tong nanigawak man ni dayon ni si Lucifer pagingog, mao ba nay Dios sa gugma nga imo kong binuhat, imo lang kong ilabay just like that, mao ba nay Dios sa gugma? So, mautong itubag ang Diyos, okay, Satanas na magkakaroon, di sa kanako itambog, ako sa ning iuktaba, meaning ako sa ning i-postpone, kini ako pagtambog nimo, okay. Kanang, adto na ka sa anang yuta karon, adto na ka, o kanang, diha nagsugod katong angelic conflict na tali sa puwersa sa Dios kay tiyaw mo na kamabulokon yun ni Lucifer kanhi nga lantip pangunahuna. He was brilliant, magnificent, fantastic nga kung musulti na ganito sus kalami siyang tingog. Kanya mo na karon gipahong namang tanan og tungod lagi sa iyang pagka banghiitan gyud siyang una kong binuhat sa Dios. Motong iyang gidani
ang tulo sa ingnon to one-third sa mga minilyon nga mga anghel iyang gidani sa pagkuyog niya. So mo na to, katong yung kuyog niya mo na ng mga demonyo, mga fallen angels, nangalaglag nga mga manulunda. Og niya sila nining kalibutan nga itong ipuyan karon. Suroy na sila. Espiritu gud sila. Mo na, mga espiritu man na tingali diha sa imong lugar, tingali nas likod nimo karon, na i-assign ni Satanas diha nga kanang demonyo, mo sige kuwait mo kahayaw tuuan ang inyong baybulan gitunan, manglawgaw man na sila. So mo na mantuman na ning mong angelic conflict. Ang term nga ito igamit ni angelic conflict, actually ang but pasabot niya ni gubat nga espirituhanon, gubat sa puwersa sa Dios, tali sa puwersa sa Dios sa mga demonyo niya ni Satanas. So mo na ni karon kasigi na sila libot-libot ning kalibutan naron sa paglawgaw, pagdani sa mga dili magtotoo, sa dili pagdawat sa kaluwasan. Aron sila malaglag anto sila pero uban niya og sa iya mga demonyo. Kasabot ka? Mao na kay the most miserable creature kini si Lucifer, sa Satanas na. The most miserable. Mao bitaw ng prinsipyo mi tungha dayon. Misery loves company. Miserable man siya, buot po siyang mangduhig, mangangin as many as he can, by all means, through tanan nilang mahimo nga kumbensihon nila yun ang bagang duot sa katawan na kuyog nila dito sa impyerno, dito sa linaw sa kalayo, na mauna karon ang atong giatubang karon nga kining gubat na espirituhanon. Na mauna, it's going on. It's a full-scale war tali sa forces of evil and the forces of God. Na antas taliwa, papilion ta. Na karon kay ini atong hisgutang mga kaguliyang ning kalibutan na kay daghan namang mipili mo uban ni Satanas sa iyang mga iyang kanang kampo. Mao na si Satanas lipay. Mga demonyo kini bintaha kay daghan ta. You see? So kung ikaw magtotoo, I'm addressing this to you, fellow believer. Kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios, wa kay pagkat-on sa iyang kabubuton, iyang tuyo, iyang plano, iyang pasidaan, iyang pahimangno sa pagtuon sa pulong sa Dios, then sigurado kang kaswalti nining maong away nga langit nun, spirituhanon. Kasabot ka? Mao ni atong gi-emphasize nga karong panahon na i-wake up call kining nagpanghitabo. Gipukaw ta sa Dios, kamong wa gyud pagtagad sa Dios ug sa iyang mga pulong, kay kamong mga negatibo man. But of course we respect your volition nga mao na inyong gidesidera pan, gipukaw lang mo sa Dios nga kung kamo mga magtotoo, fellow believers, nga ang inyong mga pasiuna sayop usba na kana balik. This is a revival time. Itong i-revive ang atong gugma sa Diyos o sa iyang pulong. This is just the right time. Kay ang Diyos wa matuog. Manigi. God is always awake. 24/7, 365. Moment by moment. Wa man siya kanang kinahanglan og magpahuway. Kay ang Dios
nahibaw naman ta niining mga butang nga atong gipangtun-an kini. So mo na nga gipukaw kamo among mga igsuon ni Ginoong Hesukristo. Diha kang Ginoong Hesukristo, I mean, nga niining atong gipangtun-an nga mga basic doctrines gikinahanglan. Nga kini ato gyud ning barugan kining ato karong nakatunang mga kamatuoran diha sa pulong sa Dios. Nga kita mga makasasalang dagko o kung ikaw magtutuo na karon buhi ka pa o mo na mangutana bitaw ko kanunay nimo nganong buhi ka pa man nga magtutuo ka naman unta gipabuhi pa ka kaya napay tuyo lagi ang Dios. Unsa may ang tuyo nga ikaw magtuon siyang pulong o magtubo hangtod makakabot ka sa imong ang atong common objective, common goal, which is spiritual maturity. Na unsa man nato pagkabot niya ng ang sa spiritual maturity kung wala tayo pagtuon sa iyang pulong. Wala. Di ta magtubo, mo na nga wala tayo mga inheritance nga madawat dito sa eternidad dinigadto na nato. Isip mo ni kini nga tong panahon karon akong malikon kini nga tong panahon karon in the church age is the most thrilling, adventurous age. Kaya nga naman, this is the age of equal privileges and equal opportunities. Gawas pa, this is a mystery age. Kulba hinam kining maong panahon. Walang kang amgo niya na kaya waman lagi kay pagtuon sa pulong sa Dios. Mao ni nakatunan nato sa pulong sa Dios nga giandam ta sa Dios, papahimuslan to kita sa Dios sa iyang mga kasangkapan nga iyang hatag kanato. Kinadagan ng mga kasangkapan, spiritual assets nga gisangkap sa Dios kanato every day nga pinaagi sa iyang policy nga grasya. Grasya raman naglihok ning tanan. Grasya nga kita nakatuon niini karon sa iyang mga pulong. Grasya nga naginawa pa ta. Grasya nga natay trabaho, natay negosyo baron. Kung unsay inyong anaa sa inyong kinabuhi na inyong pamilya, na amoy kasilungan, na amoy mga pagkaon. Tanan all of this. Grace, logistical grace. Hinundong ka. Pagsangkap ni sa Dios aron ikaw mabuhi nining kalibutan na. Dili ato kini. O giandam ta sa Dios. Gisangkapan ta siya mga kasangkapang hinagiban alang sa pag-asdang sa atong mga espirituhalong kaaway. Kaya tulog ni ka mga dagkong kaaway nato. The world, the devil, the flesh. Sa man nato pag-asdangan nila mga espiritual man ni sila. Mao na ang Dios nagpahimangno kanato. Tun niya akong pulog kay mo na hinagiban kanang espada sa Espiritu Santo nga imong magamit sa pag-asdang sa imong mga espirituhanong mga kaaway. Na mao na kung wa ka niining mong mga hinagiban nga espirituhanon, sigurado yung kang kaswalti. Nining maong gubat. Gusto? Nga kasabot ka ba? Mao na nga atong gibalik-balik ning puntuha kay manungdanon kini pagayo sa atong kinabuhing Kristohanon. I'm just reminding you, fellow believers, how essential and important all these things nga atong panghisgutan. Kay kita buot sa Dios nga kita magmadinaugon niining kalibutan na pa o sa didto na sa eternidad. You see, mo na atong gitunan bitaw di padugay kanang how to be a winner in this life and in the next. Mo na atong ipangtunan na ay mga punto din his doktrina nga gikan sa pulong sa Dios from
the Bible, from the Word of God. Kini ko itong ipangtunan mga prinsipyo, mga doctrinal rational, mo niya itong ipangtunan nga mga pahimangno, pasidaan, kanang warning, tuyo, plano sa Dios. Naon saan kung wa kay alamag nini. Nakaapan God. Ngano gong wa may kay gana. Nganong wa magatubo sa pulong sa Dios. Sa man mo pagtubo lagi wa ka magtuon. Dili ka magkugi sa pagtuon. Wa kay paggahin ug panahon alang sa Dios. Pagtuon siya ang pulong. Kay naay mo dapit nimo kanang Bible study baron mo dayon magbalibad nga kamura kay wa koy time ana, busy ko kayo, naghang kong giatiman na mao gyud na dayon imong itubag kana nagpaila nga wag yung kay interes, wa kay gugma, wa kay kaikag, wa kay kanang kainit, wa kay tinguha, wa kay pagpanumbaling sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kini mga pulong ang gamit nga balik-balik ni. Kaya nga naman, aron gyud mudot diha sa imong panumduman, sa imong kalag. Gikinahanglan ang imong pagmata, pagbuka. Ini mga butanga. Ano sa pamanday ka makamata? Wala, kung di nagu ka pasabot, di nagu ka kamata. You see? And you know what I mean? Karon gipukaw ta sa Dios. Kamong mga negatibo gipukaw kamo. Nga wanay panahon oy. Time is running out. Wala. Tingali kung ikaw magtutuwa ka, tingali ang rapture o pagsagaw may tabo. Humani atong Bible study karon o ugma ba o karong gabi iba gud sa. Nobody, that is the doctrine of imminency of the rapture. Ang imminency gud siguradong moabot. Nagpaabot ba ta? Sigurado bang moabot? Kaya naman pulong sa Dios. Di man mamakak ang Dios unsa iyang isulti tinuod man na. Wa may bakak ang Dios. Ug tanan iyang mga saad, iyang mga pulong unsa garantisado man na. Iya magyong tumanon. Nanaara po na nimong mutuo ka ba niya na o di? You see? It's a matter of choice. Mo na nga karon gi pahimangnuan ta sa Dios. Pagmata na mo kamong nahikatulog sa inyong espirituhanong panginabuhi. Pagmata na mo, wake up. Time is running out. Narana nimo. Kaya tingali ugma, awahin na. Maligingon sa bulanon, awahin na. Actually, good, ulahin na. Tomorrow may be too late. O nangatuon ta ni ining mga basic doctrines aron sa ingon niya na di na gyud nato makalimtan. Inculcated gyud na sa atong alimpatakan, sa atong kalag. Okay? Mudot na gyud na, magpabili na gyud na diyang pundo diha sa right lobe of the mentality of our soul. Nagitawag sa Grigong pulong nga kardia. Kardia, K-A-R-D-I-A. Nga diin diha kuhaas mga English grammar ang cardiac arrest. Tugod sa pang cardiology. Kardia. Niya sa itong kardia ang mga pulong sa Diyos nga nahimong tinuod sa itong kinabuhi. Manahaw kang giingnan nga kini nga itong ipangtun-an nga mga pulong sa Diyos mo na niya itong kinabuhi. Kasabot ka? This is our life. Whether you like it or not, God says, I'm giving it to you through my grace. Dili na inyong binuhatan. Ako nang
provide kaninyo, gisangkap kaninyo alang sa inyong kaayuhan. Mao na ang pulong sa Dios kinahanglang tun-an alang sa atong kaayuhan. Kasabot ka? For our own benefit. Saan man po na sa Diyos, iyahaman na. You see? Muna ang Diyos sa iyang grasya nagingog niya. Niya ang tanan nako, ihan ay nako ang tanang kabubuton, plano, tuyo, pasidaan, pahimangno, tanan na. Dun Kaya mo man ay, di ba, gitandi man natong pulong sa Diyos nga mao ni kanang owner's manual, instruction manual. Kung naibaw nakagunsay, tuyo nining instruction manual. Sa mas pagpalit ni mo bisag unsang appliance, ma-radio ba na, ma-TV ba na, ma-cellphone ba na gunsa. Imo mangyong basahon una ang owner's manual. Gusto? Mubasa dyo ka. Aron makasabot ka unsahon nimo paggamit. Sa diha nga may bawaan nimo, mo enjoy ka. Kasabot ka. That's the way to enjoy nga imong gipalit nga appliance. Mao na gingog capacity. Kay imong magitun-an. Mao po na atong gitandi sa pulong sa Dios. Ang Biblia mao na ang instruction manual, owner's manual. Nagisangkap sa Dios kanato. Mingon ang Dios nga tun-ina, basaha. Basa di lang kay kutos pagbasa. Basaha, tun-i, kat-uni, pinaagi sa pagtudlo kanimo sa usa ka kanang tao nga akong gihatagag gasa sa pagtudlo. A person that I have given that spiritual gift of teaching, kay hinatag man ang spirituanong gasa sa Dios, Espiritu Santo. At the moment of salvation, every believer is given that spiritual gift. Dili gud parehas. Maybe a gift of pastor teacher, gift of evangelist, unsa pa, administration, helps, unsa pang tanan diha nga mga espirituanong gasa. Ug kana madiskubrihan na nato kanang spiritual gift sa diha nga kita nagatubo niya sa pulong sa Dios. Kay kung wa po ka magtubo sa pulong sa Dios, di ba po ka makadiskubre? Kasabot ka? Di na mo madiskubrihag na ade kay espirituhanong gasa. So mo na nga kitang mga magtutuo gihatagan o gisangkapan kita sa Dios. Kaniya tungo pang tanan gisangkap na sa Dios ang matag usa ka natong magtutuo gihatagan og iyang tukma nga pastor magtutudlo nga gihatagag spiritual gift sa Dios nga mo'y magatudlo kanimo sa pulong sa Dios. Spiritual gift gud na. So mo na pangitaa. Jeremiah 29:13 unsay gisulti? You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Pangitaa. Ang tukma nimong pastor magtutudlo og mao kana siya ang magatudlo kanimo. Diha ka makakat-on sa pagtudlo nga husto, accurate nga pagtudlo sa doktrina sa pulong sa Dios. Og anha ka diha makatubo sa imong kalag kinahang gikan sa iyang ministry, teaching ministry. Of course kanang maong teaching ministry iya gyud sa Espiritu Santo. Gigamit lang kanang maong pastor magtutudlo sa pagtudlo kanimo sa kamatuoran. So sa diha nga nagtubo ka na, anha nimo madiskubrihe ang imong spiritual gift. Okay? So mao ni ang mga punto nga atong gidahan nimo karon. O ato ni padayon ugma. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining laing gayon nga among gitun-an ng imong pulong. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad.
Salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Although we do not deserve it, we do not earn it, we do not work for it. Salamat to Diyos ni among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini mao ministry, gamita kini na mighty way ug sa sumala sa imong kabubuton o Dios. Ubani kami sa among pagbagbuwag karon, nilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi ugma aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong aron ang among kalag makatubo o magasibog ganto sa unahan aron sa paghimaya kanimo Dios kayong tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.